Kini ang explanations. Kung ang mosunod nga part sa sentence pare-pareho sa structure sa nag-una, dili na nato ibalik og mention ang uban pang parts. Kutob na lang ta helping verb or linking verb sa nag-una nga part. Pareho aning item. Ang nag-una nga clause, she is not a member of that organization. Ang sunod ani mo pud ni unta. But she knows someone who is a member of that organization. Pero kay bati man paminawon nga nagbalik-balik ra ang words, ari lang takutob sa linking verb nga is. Nganong is, tungod kay ang subject ani nga clause kining who nga ang gipasabot kining someone singular. So dili are nga naa sa option C. Dili po does or do sa option B ug D